Hello guys! Good morning! Another day, another vlog! So guys, for today's video, we're going to Boho River kay Manginhasmi. And then, kuyog na ko akong sister guys. Tara! And guys, we're going na. Pasensya na guys. Ang akong tingog wa pa kayo mauli eh. Pero okay lang, madarag smile. So, padong na mi dito sa Boho River. Kay, ato mi dito manghaog sihi. Sa mga gusto mo apas diha, apas lang mo. Alright. And guys, nang lakto drami dere. A few moments later. And guys, nanami diri sa Boho River guys. Padong kami sa sulod. Ato mi dito manghaog sihi. Yan, say hi. Oh, see? Ganda ng view, di ba? Asa ta mo agi una say? Mo ni diri ang agianan guys. Ya, paingon dito. Kigwa. Agi pa diha. Nagabantay uy. Kigul ay. May paso ng model. Model yarn. Ari mi agi diri sa taytayan nga gamay. Kabiba gid uy. Sana all. So anhe diri ang magbantay guys. Entrance. Mo ni diri ang entrance guys. Diha. We're close. Nahunas kay sa ino. Gamay kayong tubig oh. Anha diha. Kaya diha mga kanipaan. Ano, kapoy nakaglakaw diha. Sana all. Napulaan ako pusing-pusing na sa'yo eh. Ato mi sa unahan guys. Ato mi manguha og sihi. Wow, ganda di ba? Oh. Nice kayo. Excuse me. So yun guys, pabalik mi sa agi guys kay nawagtang ang hagdan. Nagkatawa mi sa kumanghod guys kapag abot mo dito dun sa tanamo. Nawala ang hagdan. Kuya kay mahulog. Warbay musaw, char. Istoryahe. So pabalik lang mi og ari lang mi sa ubos. Anha nami din na. Panabi, tabi. Anin lang mi dire guys. Ay, kalisod sa dalan. Ouch. Indit kini tugsaw. Tabi. Isay dagko kaning sihi dire say. Manihi mi dire guys. Yan, may nakita na ko mga sihi. Pero gagmay pa siya. Tara oh.
Yan, guys. Umba ni suksok sa mga kabatuhan. Ang importante magud ani guys kay sabaw. Bahala di naman makulit ang unod. Yan, mangita pa ta. Wala, ako kayo. Mga tapot-tapot. So, hugasan rin siya namo. Kaya manani guys. Mo siya gitawag og tapot-tapot. Nasa mga sihi say. Dagko. Lubong siyuta. Mas pita. Mas dagko pada arek sa dito. Tumban. Ano ni mong kuha? Kuha ka ni. Mayan lang, at least sabaw. Ang importante mong good ani siya guys. Ang sabaw. Ani sa ba? Pila say. Ang sabaw may importante ani guys. Dili ang unod. Kay di mo kita makakuha og dagko kayo nga sihi. Ani ra man gid siya kadak-a. Pang sabaw ra gini siya no. Dagko. Ang ba na pareha nagnaong kuan yuta. Dara oh. No, nagkulob. Ay. Kamao lang ka mo pili. No. Dagko. Ngita pataglain. Hanap pa tayo dito. Tapot-tapot. Nagdako sihi sa'yo ay nas ilalom. Kaso di makuha. Wata kadag ko hitda. Ayan oh. Dako nga sihi oh. Di makuha. Ang tanin tapok-tapok. Guys, nakita nyo guys, galutod-lutod. Parihag na sa mga kuan pita. Paningkamot. Dagko pa kay dere. Parehag kulor sa yuta. Dagko. Abani da say. Nuban kuan sa mga tubig nga ni dagayday. Ayan. Magkugil lang upamunit guys. Tigom ra ni siya. Bahalag yun ani kagidagkoon lang. Oh, see? Kasabaw na. Apa jud oh.
Mag-jacket ko ba kamera mag kinagat ako. Mga nagtapok-tapok. Yan guys, dako kay hunasan. Diha. 1 hour later. Guys, gigutom na akong manghod so nagbaon mi diri og kanon og tubig. Yan tubig tuwa sa bag nako. Then nagbaon mi diri og hotdog, buwad plus dilata nga sardinas. Gabahon jud oy. Gigutom so may nang magpabusog usa para kusgan inig pamunit inig balik unya. Na Tarong nga yun. Tabi. Mga kada ka gloves. Ayan, nagtusok ko, oh. Natitaghan. Lagi to. Mga nani. Aray, nagpagkat. Ay, suta. Kamay kita mo. Ayan guys, ga-jacket ming duha guys. Mga unta ninyo. Gutom naman. Eh, gutom na. Nanghapdos ng tiyan ba? Yan. Butang na. Na may kutsara diri. Mga unta guys. Ayan guys. Tapos na kami manguha ng sihi guys. So ngayon, maliligo na